Ikadose nga regional station sa GMA Network gilusad na sa Ilocos Norte. Kini kabahin sa mas gipakusgang paghatod og balita ug impormasyon sa GMA Regional TV sa Northern Luzon. Ani ang report. Padayon ang kadaugan sa media giant nga GMA Network pinaagi sa GMA Regional TV nga walay puas nga naghatod og pinakaimportanteng mga lokal nga balita. Dungan niini ang paglusad sa ika-12 nga regional station sa nasod, ang GMA Ilocos Norte. Tumong niini nga mapakusgan pa ang presensya sa GMA Network sa Northern Luzon. Ang GMA Ilocos Norte makitaan via GMA TV5 sa Free TV, GMA Affordabox ug GMA Now. Kini ang ikalima nga regional station sa GMA Network sa Luzon, kauban ang GMA Dagupan, GMA Ilocos Sur, GMA Bicol ug GMA Batangas. Matod ni Oliver Victor B. Amoroso, First Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy ug Acting Head sa GMA Integrated News, ang paglusad sa GMA Ilocos Norte Station ang usa sa mga nag-unang hub sa GMA Regional TV ug magsilbing tulay nga mapakusgan ang local news coverage sa North ug Central Luzon. Sa maong paagi, mas mahatagan og katumanan ang tumong sa GMA Integrated News nga mahimong news authority ng Filipino. Kabahin sa paglusad sa maong istasyon, nahatagan og kahigayunan ang mga kapusong Ilocano nga makisadya sa Kapuso Mall Show kauban ang mga Sparkle artist ug TikTok Clock hosts ug All Out Sundays. Niadtong 2022, miarangkada ang GMA Network sa key regional cities. Sa karon, ang GMA ang adunay lima ka regional station sa Luzon, tulo sa Visayas ug upat sa Mindanao. Gilusad usab sa GMA Regional TV ang newscast nga GMA Regional TV 1 North Central Luzon niadtong Setyembre sa miaging tuig. Sakop niini ang Pangasinan, Benguet, La Union, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Tuguegarao, Isabela, Baler, Olongapo, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra ug Batanes. Ning bag-o lang, gilusad sab sa GMA Regional TV ang morning newscast nga Mornings with GMA Regional TV. Saad sa GMA Regional TV nga magpabiling matinud-anon sa panata nga maghatod og mga importanteng balita nga makatabang sa matag Filipino. Kini pinaagi sa responsableng paghatod og balita ug impormasyon sa nagkadiang lugar sa nasud. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.